The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 1 John 2:17 says, "The world is passing away, and the lust of it, but he who does the will of God abides forever." Revelation 14:7, "Fear God and give glory to him, for the hour of his judgment has come, and worship him who made heaven and earth, the sea and springs of water." Philippians 3:1 and 3 says, "Finally, my brethren, rejoice in the Lord. We are the circumcision who worship God in the Spirit, rejoice in Christ Jesus, and have no confidence in the flesh." Hebrews 12:2-3, "Looking unto Jesus, the author and finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and has sat down at the right hand of the throne of God. For consider him who endured such hostility for sinners against himself, lest you become weary and discouraged in your souls." Revelation 22:8-9, "Now I, John, saw and heard these things, and when I heard and saw, I fell down to worship before the feet of the angel who showed me these things. Then he said to me, See that you do not do that, for I am your fellow servant, and of your brethren the prophets, and of those who keep the words of this book. Worship God." Psalm 99:5-9, "Exalt the Lord our God, and worship at his footstool. He is holy. Exalt the Lord our God, and worship at his holy hill, for the Lord our God is holy." Before we start our Bible study today, gikinahanglan ang atong sunod sa atong naandan nga procedure sa dili pa kita magpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Gikinahanglan ang atong himo og evaluation sa atong kaugalingon. Meaning, susihon nato kung napa ba kitay mga sala diya sa atong kalag. Kay kining mga sala mahimo lamang bambag ini nga atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. Busa kay kini mahimo mang babag, gikinahanglan nga magsunod kita sa mando sa Dios. Ang rebound technique or recovery technique sa 1 John 1:9 nagaingon, "If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness." Alang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, gamita ka ng imong free will ug paghimo sa labing manungdanong desisyon nga imong mabuhat sa tibuok mong kinabuhi, the decision to believe in Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31 nagaingon, "Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved." John 3:3, "Except a man be born again, he cannot see the kingdom of God." John 14:6, "I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me." Acts 4:12, "Neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved." Busa
sa hilom, magandam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Heavenly Father, we thank you for this opportunity of studying your word once again. Sa ibong pagdala ka namon ining dapita sa makausapa, nga buhi pa kami sa mong lawas, nagaginawa pa kami, kinitimailan nga imong plano sa among kinabuhi, nagalihok pa ang imong grasya, nga may among gisaligan sa tanan namong pagkinabuhi. Gikan man kini kanimo. Salamat o Diyos sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saad. Ubani kami hining adlaw sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong balang pulong. Pinagi sa pagtudlo kanamo sa balang Espiritu Santo. Ubani kami, tultuli kami o pasabta pa kami dugang sa imong mga kamatuoran. Salamat. Nining amo Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Mayong adlaw sa tanan nato nga mga higala, mga silingan o mga suki o sa atong mga subscribers nga taon-taon nang nagasunod ning atong Bible study through the YouTube. Labaw sa tanan sa atong mga igsuon diyan ni Kristo nga nagasubay na gyud nining atong daily Bible study adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Ug niya pa kita magadupot sa atong tunanan nga giuluhan og Vincit Omnia Veritas, Latin kining mga pinulungan nga nagkahulugan sa in English og Truth Conquers All. Sa Bisaya, ako ning gihubad og ang tanan o ang kamatuoran magabuntog sa tanan. Okay? I don't know, mudawat ka ba din ang Bisaya? Mao ka na nga ang kamatuoran may magabuntog sa tanan. O ato nang nasayran sa ato nang taod kapag hisgot ni ini nga kining atong pagtuon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw o nga gidasig nato ang atong mga subscribers o atong mga followers nining atong Bible study through the YouTube to tell their relatives, loved ones, and friends nga mo pahimo sila nining atong Bible study. Kay kung dili sila mao tingali sa pag-browse niini YouTube, then ikaw nga nagasunod na niini, mahimo nga imong tudluan sila o imong silang kanang eksplikahan unsaon or kung di magaling mo appeal kaninyo sa inyong panagtapok. So I would encourage you nga magtapok mo, you gather around, maminaw sa atong pagtuon. Now, of course, dapita, both believers and unbelievers. Labi na mga dili magtotoo, aron buhan sila, lamdagan sila sa maing balita, sa kaluwasan. Kaya ato maning isgutan every now and then, bahin sa doktrina sa kaluwasan. Kaya nga itong dapit kanila, kanang dasig kanila nga mupahimos, that is our responsibility. Ato kanang katungdanan ingon nga mga Kristohanon and to share the gospel o ang pulong sa Dios. Apan, sa kunang ginaingon, ayaw pugsa. Do not force them. It should come from their own free will. Okay? So, wala na, ako lang nagipahinumdum nimo na okay, ingon nga mga Kristohanon, there are two ways to witness for Christ. Kung kanang naihigayon nga kita gibutang sa Dios niya ng that situation or occasion nga maka paambit ka na, you share the gospel. Of course,
duha man ni kapaagi how to witness for Christ. It is through our lips, sa atong pagbungat, pinagi sa atong baba, pagsulti, or through our life, pinagi sa atong kinabuhi. Kaya makita man na sa imong gisangyawan ang imong kinabuhi o pinagi sa imong pagbungat. Pag-bat-bat nimo bahin sa mayong balita sa kaluwasan. O tuod kung bahin sa Biblia nga mao man lang atong textbook, gani atong pagtuon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw. This is our textbook. And we know that only the Bible, the only book that does reform a person's life. What's that? Mao na ang Biblia. Well, nga ang tanang mga libro, mga academic na mga basahon, they do inform. But only one book does reform a person's life, and that is the Bible. O usab, ato ning i-emphasize nimo nga sa diha nga ikaw magasangyaw na ngadto sa imong mga higala, imong mga igsuon, imo bang mga ginikanan, imong mga silingan. Pasabda sila. Kung bahin na sa kaluwasan, ing na sila nga. Ang tao nga natao sa makaunsalang, mamatay kini siyang makaduha. Okay? In other words, sa in English, na to, a person who is born once, meaning physical, is going to die twice, physical and spiritual. So, pasamta sila niini. Nga sa buta-sabot, ang usa ka tawo nga mahimugso o matawo sa makausalang, physical ba? Matawo ta pinagi sa atong inahan, of course, paggawasan to sa taguangkan sa atong inahan, natawo ta. Okay? Mao na unang kanang pagkatao. Unang pagkatao kana. Apan kung madako na siya, or as the time moves on, unya makadungog siya sa mayong balita sa kaluwasan o muhimo siya desisyon nga mudawat siya sa kaluwasan, then matawa siya pag-usap. Mo ni buta sa na itong born again. So, kay kaduhawan siya mga tao, then kasara siya mamatay. Physical ra. Dili siya mamatay spiritual. Kasabot ka. So, ato kong lugangan kini pag-ingon nga, ang tao nga mataw lang sa makausa, mamatay siya makaduha. Apan sa diha nga ang tao, mataw siya sa makaduha, physical ug spiritual, then kapila man siya mamatay. Kapila man siya mamatay. Kasara, physical ra. Apan kung siya mataw lang sa makausa, mamatay siya sa makaduha. Natingali galibog pagkaapan ato lang at aton later siya. Atong balik-balikon kiniharon matinawan pagyukag lugang nini. Okay. Unsa ka manungdanon ang pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios mao na ni ang atong kinabuhi. Ingon nga mga Kristohanon, okay? Ug kini ang una nga kanang lakang atong himuon, pagtuon sa pulong sa Dios aron sa ingon ni ana matuman kining atong uluhan nga gihisgutan nato nga Vincit Omnia Veritas, nga ang kamatuoran mo'y magabuntog sa tanan. Kanang tanan nga gihisgutan diha apil na mga suliran, mga gumunhap, mga pagsulay, mga pagpiit, mga pag-antos, all of those mabuntog kana sa kamatuoran. Kaya mo man ay magagiya nimo sa imo ng kanang atubang niya ng maong gawas pa ana sa pulong sa Dios nagahisgot diha o gihisgutan diha
gilatid sa Dios ang iyang hunahuna ug iyang kanang ingnon tamando nga kung ato siyang higugmaon po nato ang iyang pulong. Kay mao man kana ang makapalig-o nato sa atong baruganan ingon nga mga anak sa Dios. Mao na nga sa diha nga kitang mga magtutuo dili mo tagad o way pagpanumbaling sa pagtuon sa pulong sa Dios. Kana nagpasabot nga negatibo ta, wa tay gana, way kanang kaibog o kaikag, di kay kaibog, kaikag, kainit, o unsa na, way gugmas pagtuon sa pulong sa Dios. Ang Hosea Kapitulo 4, versikulo 6 nagaingon, "My people are destroyed for lack of knowledge." Na, buot pa sa buting lack of knowledge, wa kay alamag sa kamatuoran. Kay nga nung mga may alamag, umikan kay wa man kay gana, wa man kay pagpanumbaling, wa man kay kainit, way gugma sa pagtuon sa pulong sa Dios. Mao na, apil na ni, kay ang mga katawhan sa Dios, pildi sa ilang kinabuhi. They become losers in life and in the life hereafter. So, Hosea 4:6, isuwat na diya sa mong notebook, "My people are destroyed for lack of knowledge." Mao na nga sa panahon nga kita magtuon sa pulong sa Dios, ato yung ipunting, i-focus ang atong pangunahuna sa mga pulong nga atong gitun-an dinhi kay iyaha kini mga huna-huna sa Dios. Isaiah 55:8 and 9. Labaw sa tanang huna-huna ang iyaha sa Dios. Dili kita makatupong, mao na nga. Ang iyang huna-huna, mao kana ang atong kinabuhi sa atong Kristohanon, espirituhanong pagkinabuhi. You know, the Christian way of life, as we have already defined, is a supernatural way of life. And as such, it requires a supernatural way of execution. Nanginahanglan og di kasagaran usab mga pagtuman. Amo ni atong gibuhat. Sa kalibutan, mutanaw sila nga dili ni kasagaran. Tagsara ang magatuon sa pulong sa Dios sa adlaw-adlaw. Mawampot na magpahambok. Dita, wag yun tay luna, wag yun tay we have no right nga kita magpasigarbo. Wala yun. Iyahan ni tanan lihok sa Dios. Grasya. Igo lantang kanang padayag nga unsa ka mayong danon sa pulong sa Dios. How essential, how important, how critical ang pulong sa Dios. God is dead serious to His Word. Ayaw na kalimting prinsipyo, ha? Ang busa, God expects us believers, iyang mga anak, to be serious in studying His Word. Kay, sa kung ang ginaingon ni mo, balik-balik na yun nga, sama kining pulong sa Dios sa instruction manual sa Dios. Lagi mo palit ka og bisag unsang appliance diha, magatangag mangyud instruction manual aron ka mo pahimos, you will enjoy. Yan ang maong item nga imong gipalit. You see, kay kung dili mo basahon, wa magkalaman kung saan paggamit niya na, mga guba na lang tingali noon. Kaya wa magkakatakos. Unsa may katakos nga imong maangkon nga wa magkamubasa. Maora pod ang atong pagtandi nini sa pulong sa Dios. We're just comparing this to how important the Word of God is. Nga mao kini instruction manual sa Dios aron kita mo enjoy ini atong kinabuhi. Kinabuhi nga supernatural. Mao ba tanang ingon ako? The Christian way of life is a supernatural way of life, and as such, nanginahanglan kini a supernatural way of execution.
Supernatural ni. Di mo nang adlaw-adlaw ka magtuon sa pulong sa Dios. No, tingaling uban mo ingon sa grabe naman po mo kada adlaw. Unsa na may inyong tunan diha, di ba di bahurot na. Makatawa lang ko niya na, makadungog ko niya na. O pahiyom po ko, makadungog ko ngiwan na. Kay, you see, wa sila masayod nga di mahurot ang pagtuon sa pulong sa Dios. Kaya ang pulong sa Dios, no, na gani pulong diha nga giingon dahil bersikulo nga. Kung tapuon nimong tibuok kalibutan, ha? Tibuok kalibutan. Dili papaigo ang paghulagway nimo sa kanang pagkalabang gamhanan sa Dios. Ug bahin ni Ginoong Jesucristo. Kaya ang labing tinuod, ang sentro sa pulong sa Diyos, sentro sa Biblia, mao si Ginoong Jesucristo. Gusto? Siya gyud ang sentro sa atong gihisgutan, atong gitun-an. Siya gud ang bugtong anak sa Dios. Nga siya ang kanang dako og kanang role, papel nga iyang kanang gikuptan ingon nga sakop sa balang Trinidad. Of course, ta mag-ingon nga dili pod mayong danon ang iha sa Dios nga manog sa Dios Espiritu Santo. Silang tulo may funksyon ni ini sa kun bahin as kaluwasan. Ninomdom ka ba? Giingon nimo nga kaluwasan. Plano sa Dios gibahin og tulo. Tulo ka bahin. 3 phases of God's plan for mankind. Ang nag-una ni ini, ang atong kaluwasan, our salvation. We are saved by faith alone in Christ alone. Maura na'y bugtong paagi. The only way that man can be saved. Okay? Dili tinuod ka na gisulti sa usaka organisasyon na organisasyon ingnon ta relihiyon nga nagaingon nga outside of their church kuno there is no salvation. Wala na sa pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios nagyo si Ginoong Jesucristo nagaingon, I am the way, the truth and the life. No one comes to the Father but by me. Mao na siya lang ang paag, ang kanang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Walay lain. So, kung imo nang tutukan og maayo, sa pa may kanang ikatandi nimo nga pundok o relihiyon. Kaya di man pundok o relihiyon ang imong kaluwasan nili. Salvation is only found in one person only, in the person of the Lord Jesus Christ. Siya lamang ang bugtong dalan ngadto sa langit. Siya. The way to heaven is only through the Lord Jesus Christ. Mao na nga kung bahin na sa balaang Trinidad, God the Father is the planner or author of the plan of salvation. God the Son is the executor of the plan of salvation. Siya ang nagatuman. Siya ang nagpakamatay dito sa krus. Siya ang hingtuman. Ang Diyos nga mahan mo ay nagplano. You see, author of the plan of salvation. Diyos nga mahan. Ang Diyos nga anak, siya ang nagatuman. He executed the plan of salvation. Og ang Espiritu Santo pod, ang iyang papel, maong pagpadayag, pagpatinaw, pagpakanang reveal. Okay? Pagpadayag, pagpatinaw, pagpaklaro, bahin sa plano sa kaluwasan, plano sa Diyos. Na, God the Father is the author of the plan,
of salvation. God the Son is the executor of the plan of salvation. God the Holy Spirit is the revealer of the plan of salvation. Silang tulo. Kasi doon na sila ipapil. Ug mao na nga kita karon nga mga in general, ang kaliwatan sa tao, mga kaliwat man ta sa una na itong mga ginikanan si Adan o si Eva, nangalaglag na sila, gumikan sila pagsupil sa mando sa Diyos. Huwag man sila mutuman, they violated, therefore, nalaglag sila. They fell. So, ang tanang katawan, tanang sakop sa kaliwatan sa tao, nalaglag. Okay? Fallen race, mo nagingon. We belong to the fallen race. So, kaliwat man tanilang tanan, unsa man ang kanang kahimtang nato, nahimulag kita sa hingpit gikan sa Dios. Sila, just as Adam and Eve were totally separated from God at that moment, they violated God's mandate not to eat the one tree dito sa paraiso. Do not eat. You can eat all the fruits of all the trees in this garden except one. The fruit of the tree, or the fruit of the tree of the knowledge of good and evil. Noon niya kami gitintal man sila ni Satanas, ni Lucifer, gidani ang bahay, kay ang bahay kuwang pa magdoktrina, kaya sahay mupalta man siya sa Bible study ni Ginoong Kristo dito sa paraiso. In the cool of the day, si Ginoong Kristo mo conduct siya ang Bible study dito. Panang bahay na ipagkatapuan, mao to nga kuwang masyag doktrina kay ni kanang Adan, ato lang inog Adan. Kaya actually ang original ng mga nga hindi man Adan o iba. So pa sila malaglag, si Adan gitawag og Ish, og si Eva gitawag og Isha. Karon Adan og iba sa ilang pagkalaglag. So mao na nga kita mga kaliwat man niya, we also belong to the fallen race. Nahimulag sa hingpit. Lagi tungkol sa formula, Adam's original sin plus old sin nature equals spiritual death. AOS plus OSN equals spiritual death. Ang buot pasabot sa spiritual death, total separation from God. Now, nagbuhat ang Diyos. Diyos nga mahan, may tawag siya og meeting sa mga sakop sa bulang Trinidad. Mag-meeting taon sa umanin nato ni atong binuhat nga tao. Nga bahay balik unta sila. So mo na, may isas kamot si Ginoong Kristo, ako mo naog diyan ang gamay planeta. Magpagkamatay ko, ako'y magbayad sa ilang mga utang sa sala. No to, Espiritu Santo po, isa siyang kama, ako po, mo padayag, paklaro, kung saan nila pag hibalik nga rin ka nato. So mo na, so mo to nga, fast forward nimo si Ginoong Kristo na himong unod. And the Word was made flesh. Kay ang ikaduhang sakop sa balang Trinidad si Ginoong Kristo, gitawag siya og Logos, Word, and the Word was made flesh. Nahimong unod. Ug natao siya nga walay Adam's original sin, natao siya sa usa ka birhen. So he was born, he came to this world through a virgin birth ang iyang pagkatao na dinhi ng kalibutan. Ug mao kadto, mao kanay istorya niya na, ug ikaw na sayod na niya na
agi lang ni og review sab. So mao na nga si Ginoong Kristo mo mibayad sa atong mga utang sa sala dito sa cross. Namatay siya. You see? Ug mao kadto nga natagbaw ang Dios nga Amahan sa gibuhat siyang bugtong anak. Iyang giho-ho yung tanang sala nato. Tanang sala sa tanang tao nga nahimugso ning kalibutan na. Ug didto gihukman ang iyang bugtong anak. Ug misyagit nga ni si Ginoong Kristo dito sa mga pulong niya dito nga iloy lama sa baktani. Diyos ko nga nung gibiyaan mo ako. Duha ka Diyos ang iyang gisangpit, Diyos nga mahanog, Diyos Espiritu Santo. Nga nung gibiyaan mo ako. Gibiyaan siya kay tungod sa atong mga sala na puno na ang tibuok niyang lawas sa atong mga sala. Dito gibubo, hanok yung tanan. O dito, ti yun. Why sala? Paminaw, wag yung bisag usa ka sala nga wa niya pakamatyi. He died for all our sins. Apantiman ini. This is very critical. Niyan tong higayon nga nag-ibitay si Ginoong Kristo do sa cross, lansang why kanang kapasaluan sala wala. Why kapasaluan sa sala ang nahitabo? Wala. Ang bot pasabot kadto agi to og kanang pakita sa Dios nga gasa kadto, tanyag kadto niya. That was his gift to mankind. Gift, gasa. Naibaw naman kung sabot o gasa. Regalo. Okay? O ang regalo, kinahanglan imong dawaton. Gusto? Mo gamit ka sa imong kabubuton, mo iyong kabagahong dawaton ba niyo, isalikway. Mao na. Pagamiton ta sa Dios sa atong kabubuton. Mudawat ba ta niya ng gasa o atong isalikway? Mao na. Ang giingon nimo di padugay, why kapasaluan sa lang naitabo? Kadto unsa? Mao ni gitawag sa English og stimulus. Pag-agda, kanang pagagda sa tao. Mudawat ba siya sa gasa sa Dios? Iyang gasa ang iyang anak. We have been saved by faith, through faith. Okay? We have been saved by grace, through faith, that not of yourselves. It's a gift of God. Gasa sa Dios. Not of works, dili sa atong binuhatan. Not of works, lest anyone should boast. Nasa Episo 2, 8-9. So, ang kaluwasan, maangkon lang nato sa diha nga mohimo tag desisyon. Mudawat ba ta niya nagasaha o di? Kasabot ka? Ako nang ginahihinay, ron yun, matuhog di mo. Mutuhop yun mo, masabtan ni mo. Why kapasiluan sa salang nahimo dito sa cross? Kadto pagpakita kadto sa Dios nga mo to'y gasa nimo, dili magtotoo. Nay gasa ang Dios. Mayon ang Dios diya akong gasa, akong bugtong anak. Narana ni mong mudawat ka ba niya o dili? Gamita ka na imong kabubuton. Sa diha nga mo iyong dawat ka, mutuo ka, kang Ginoong Kristo siyang gibuhat, luwas ka. Naa na ang kaluwasan. Naa na ang kapasayloan. Kasabot na ka. Apan mientras tanto, nga wa pa ka mo himo og desisyon, mudawat ba ka niya na gasa o dili, din, wa pa'y kapasayloan nga nitabo. Why kapasayloan? There was no forgiveness that happens. Not until, ayaw ginikarinti, not until you make
your decision from your volition to believe in what Christ has done at the cross. Nga, namatay siya tungod ug alang sa imong mga sala. Sabtagi na. So, mo na ang pagpatinaw ni how critical is that? Nga, dihang mihimo kag desisyon pagdawat kang Ginoong Jesucristo ng imong manluluwas, imong gituhuan o gidawat ang kaluwasan. Diha luwas ka o suluban ka na dayon sa pagamatarong sa Dios. Kaya namatarong ka naman tungod sa imong gibuhat lang. Just one decision. So that decision was very critical. Mao na nga ang imong pagtuo way merito. Kinsa may merito ang imong gituhuan. Wa kay merito. Only the object of your faith has all the merit. Ikaw nga kanang mituo, wa kay merito. You do not deserve it, you do not work for it, you do not earn it. Kay grasya ka na. Sabot ka na. Grasya. Ang atong definition sa grasya is all that God is free to do for man on the basis of what Christ has done at the cross. Mao na grasya. Grasya, hindi mo lang yung yanuhon as pag kanang define is lihok ug buhat sa Dios para nimo. Tao, bisan dili ka takos. You see, you do not deserve it. Apan milihok gihapon ang grasya sa Dios. So ingon nga magtutuo na karon unsa daghan ang mga hitabo. Yator yung one decision nga imong gihimo. Mutuo ka, mudawat ka sa maong gasa. Diha. Luwas ka, suluban ka sa pagkamatarong sa Dios, natawo ka pag-usap, born again, nahimo kang sakop sa realong panimalay sa Dios. Unsa pa? Ang imungan ilista na dito, isuwat na dito sa Lamb's Book of Eternal Life, nga dili na gyud na mapahangtod sa hangtod. That indicates that you are now a personal, private property sa Dios. Samot ka. Magtutuo ka na, Kristohanon ka na, luwas ka na. O ang kaluwasan ng imong nadawat, di na gyud na mawahangtod sa kangturan. Dad-o na nimo dito sa eternidad, and you will enjoy that reality of eternal life. Nagisangkap sa Dios, gihatag sa Dios diha kanimo. You are now saved. You have been cleansed by the blood, precious blood ni Ginoong Jesucristo. Iyang gipakamatyan ang imong mga sala dito sa cross. Siya ay mibayad. Kay di kakabayad sa mga utang sa sala. Siya ra gyud. He was the only qualified Redeemer, Savior. That's why siya ra gyud ang bugtong manluluwas. Acts 4:12 unsa gisulti, neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Tataw kayo ng pagkasulti kung mao nga ikaw karon, kung nakadawat ka na nini kayo na karon pagka makadungog ni mayang balita sa kaluwasan, bihimo kang desisyon diya sa imong huna-huna. Gidawat nimo sa Ginoong Jesucristo nga imong manluwas, then congratulations, ikaw luwas na. Di na kahinukman, di na kamuadto sa impyerno, kundi tagalangit ka na. Gibalhin ang imong panahon dinis kalibutan ngadto na sa eternidad uban sa Dios. Ug sa Ginoong Jesucristo nag-andam na siya og luna didto. In my Father's house are many mansions.
O nagisulti Ginoo Kristo, mag-andam siya. I go out and prepare a place for you where asa ako tuaw sab kamo. Kamo, ambot pasabot kitang midawat kaniya nga atong maluluwas. So ato ni padayon ugma. Ayaw sipiat sa sumpay nini, pagpadayon nini. Ato ni gibalik-balik kini mga puntuha. Aron sa ingon niya na hindi na gyud nimo na makalimtan og na kanay kanang ipaambit ngadto sa mga dili magtotoo. Buwahan sila makahimo og desisyon ug sila maluwas usab. Magampo ta. Ama namong langit no, nagapasalamat kami kanimo ni ining grasya nga mogi tun-an ni ining adlaw. Salamat o Dios sa imong mga pulong sa kaalam, pulong sa paglaom, sa gugma o sa among pagsalig kanimo sa imong mga pulong. Salamat o Diyos ni among Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Dada kami pagbalik ugma dinhi aron kami makapadayon sa among adlaw-adlawng pagtuon sa imong pulong. Gamita kining maong ministry in a mighty way ug sumala sa imong kabubuton. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen.